Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maylene. 21 anyos, may ka-live-in ug usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Apan dili gid ni ako. Sa ako kining uyuan nga usa ka purok chairman nga napriso bisag dili siyang nakahimo og sa. Ug ang pagkamatay sa kong ik-agaw kabahin gihapon sa maong panghitabo. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Pa? Ngano ka? Problemado magud kang nauli. Na problema man ko anang uyuan ni mo nga si Victor. Maylin. Ay, kay nga naman Tio Victor. Nag-away mo? Awa man. Kalusagod mi mag-away anak niya nga maayo man na siya nga pagkaig-agaw nako. Pamagali nga na chairman na sa purok, dinis ato, tungod sa iya kabuutan o ka mahigugmaon sa kalinaw. Oo niya. Pasam di mong problemang tiyo, ha? Kalangila pa nagkontra sa atong silingan nga si Oscar. Ha? Aw, sinoy Oscar di iyang kontra? Ngano naman, Sap? Abusado mangugay na si Oscar sa ubantang mga silingan. Maula nga naidaghang kontra. Kay isog ba o kay purok chairman man ang imong uyuan, maugi mo husay sa matag gubot nga may tabo nga ma-involve ng atong silingan. Maula ba siya hinuya kontrahon si Victor? Mao ba pa? Malituhon sa bitanas noy Oscar, uy. Hasta sa niyang asawa ay, sinang Maribel. Paris, gina silang duha, mga baon kaayo. Tabang! Usa ron? Sinang Maribel man lang pa. Tala magsusita sa itong silingan. Maribel, sino ka mo? Nang? Nasa ka nang? Nay, namuso na ako. Ha? Samtang ligo ko, nakinamuso na ako des kalibunan. Nakila ka ba kung kinsa ang namuso ni mo? Nakamahiog na ko. Bantay lang yun na siyang Oscar, oh. Ipapusil yun na ako siyang Oscar ba kung masakpan ko na? Nang? Oh, ni-report na si Maylin sa barangay bahin na nang sige ang pamuso niya matag kaligo niya. Unya, kinsa mo ka na, tiyo? May ginudahan siya. Apan amo pa nang ipugan kay di pa man siya sigurado. Kisam ka, tiyo, no? Nangantira ba yun nas ng Maribel ay, nga iya ko nung ipapusil ni Oscar kung masakpan. Victor! Victor! Ato sa bahay nila ang Judas kay gisuog siya o gipusil ni Oscar. Kay bao kuno kini namuso sa iyang asawa. Sa! Gipusil kyud ni Noy Oscar na muso siyang asawa samtang naligo kini. Daling mi atong akong uyuan nga si Tio Victor, kay siya lagi ang among purok chairman. Muadto pa gani untang akong papa, pero akong gipugngan, kay basig maapil pa siya sa kagubot. Unya, Unsa na magkangay tabo dito sa ilang Judas? Atol ka na ako imong uyuan, no? ha? Kay kontra na ba to silang Oscar? Ay nalang lagi pa, uy. Patuo, good. Pasag dis Tio Victor nga mohimo siyang trabaho. Pinusilay baya na, nga maadto ka? Ay, si Victor manggulang akong gikabalakan. Kaya ra lagi tong tiyo dito. Siya rugoy makatabang nilang pulis. Sila na'y pasulbara anak pa, uy. Helen! Helen! Apa pa no? Saan? Sila, di Kisa ko ron? pa, mani pa. Ikaw may kipangita ay. Dali, atong gawason. Unsa, Ricky? Oh, ni Ganoy. Yato sa naitabuan sa krimen ang isuon ni Judas. O diya kaya nakita nga patay na si Judas. O wala diya si Oscar nga mo inagpusil ni Judas. Sila si Victor ug ang igagaw ni mong si Janly ang ipadakop. Ha? Kano sila may gipadakop? Kasi sila ba lang dito sa nahitabuan? Sila ang ipadakop.
tunay. Kidala sila sa prisuhan. Tinuo ko. Awa pa. Kung wa pa ka mo patuon ako, idi apil unta ka. Dili mahimo. At tuon taon niya sila si Victor ug Janly sa prisuhan. Ay mo kabalakan ako. Pagkagawas ako din, kay dili ako nagpatay kang Judas. Menta tiyo, uy. Ano? May naghikog! Hikog! Mas ko na. May naghikog ko no. May kailaw pamilya ba diya ni John Lee Bacalso? Ha? Oh, Sigaw, Janly? Hiko kang akong igagaw sa prisuhan tungod sa maong panghitabo. Wa siya makadawat nga mapasangilan sa nga wa nila mabuhat. Ang ako mapangutana mo kining musunod. Unang pangutana, pwede ba di ay nga maprisong akong uyuan nga usa ka pork chairman nga igo raman unta siyang nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Ikaduhang pangutana, napriso sabang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen. Og naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasagil. May sabotahe ka nga nahitabo sa prisuhan? May tulubagon ba ang mga pulis ini? Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangkon niya ang salaod nga way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod ron? Ikaupat og katapusan, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso bisan wa siya sa. Pwede pa di ay ni? Nagpabayad na sa bug-usab. Miabot ng 30K ang ilang nabayad. Apan wa pa gyud makagawas. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Malin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag, mga problema, unsa pa ng mga problema, mga nag-aligot-got, kanang mga di ni makapakatug ninyo, maghuot inyong dughan, magsigra mo huna-huna. Agoy, guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Now, ang ato ang letter sender, si Maylene. Si Maylene, wani ni hatag sa iyahang address, gipadalang ni sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page nato. Dili iyaha ang iyahang ipangutana nga problema sa iyahang uyuan nga purok chairman kay napriso. Matod pa nila, unsay tawag nimo ani? Gibutang-butangan lang kuno to siya, no? Og pero di gyud siya ang nibuhat ato, no? According sa iyaha og sa iyahang saysay tungod ra ato murag sinoy Oscar, no? Ang namusil sa katong namuso sa iyahang asawa unya. Lain man hinuon, no? Ang natungnan unya ang iya pong mga igagaw, ingon to dito nga naghikog ang iyang igagaw sa prisuhan. Kay wa makadawat nga sila mo'y gipasanginlan, kay wa lagi sila nagbuhat ato, kanang inani ba, medyo maselan biya gid ang ato ang drama karon, no? Especially nga ni istorya siya ni hisgot siya about suicide. Suicide is a very sensitive topic and a very sensitive issue because that really dwells on the kanaganing unsay naa sa huna-huna sa usa ka tawo to lead into that. But naamang good tayo, it's really not the end of the road, no? To those who are really depressed or undergoing something ug unsa man gani na atong giagian, no matter how heavy it may be, ang ako alang yun ani is that timan you are not alone. You can always call for help. Na ay mga professionals, no, either a psychiatrist, a psychologist, or even just a friend. Si Dr. Obra mauna ang iyahang expertise, no, to really help you, guide you, and get
out of that black hole and that black shell, no? Kana lang before we start sa ato ang pagtubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender. Unang pangutana, pwede ba di ay mapriso ang akong uyuan nga usa ka purok chairman nga igo raman unta siya nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Now, wa manggod kaayo ni naklaro gyud og saysay based on your letter and based on the drama. Kung ang drama lang ang ako ang basihan sa mga panghitabo, moingon jud kog dili, no? Kay unsa may iyang gibuhat para maingon nga napriso ka. Mapriso ka, mapasanginlan ka, mapasakahan kag kaso sa pagpatay. Una, kung ikaw ang nibuhat sa maong akto sa pagpatay. Ikaduha, kung pananglitan ikay ning puwersa, nitabang ka, ikay nagsugo nga patyon, kana mapriso pug ka. Ikatulo, kung pananglitan, nitabang ka, no? Nga imuhang gihatagan og higayon ang katong ning patay, imuhang gi-clear, gi-pave ang way, gitabangan nimo siya nga makomit or mabuhat ang akto sa pagpatay, kana pwede pod. Pero ug wa gyud na ni fall under that. Kay ang categories good sa usa ka tawo para mahimong akusado is either ikaw ang principal, ikaw ang accessory, or ikaw ang accomplice, no? But in that note, kung wa gyud ka, then wa gyud ka pwede unta preso or mapasakahan og kaso sa pagpatay. Ikaduhang pangutanan at preso sab ang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen ug naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasangil. May sabotahe kaha nga nahitabo sa prisuhan, may tulubagon ba ang mga pulis ani? Then you can ask for investigation. Of course, they are ang kaning mga BJMP, no? Bureau of Jail Management and Penology. Mauni ang mga opisyalis who are tasked to manage ang sa atoang mga prisuhan, to manage our jail, no? And sila mo'y in charge ana, so sila mo'y dapat natong pangutanon, susihon atong ipapangutana unsag yoy nahitabo ngano man nga nilid to hikog kung hikog manggani. Mahimo manggod na no nga kung pananglitan mamatay, whether it's suicide or any form of death, ipa-medico legal ug ipa-examine nato ug ipa-check nato ang kanang gitawag nato nga cause of death. Ipa-autopsiya kay makitaan man na sa doktor kung nabunog ba, naabay strangulation, na poison ba, 'di ba, or giatake and everything para makita kung unsa gyud ang cause of death. Then we will know kung naabay foul play, kana atong gitawag nga foul play or wala. Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangko niya ang salaod ug way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod karon? Agoy. Then this is something na dapat ninyong istoryahon or istorya both sa prosecution, katong abogado sa state nga nikiha ninyo, ug ang abogado ninyo mismo, whether private abogado or PAO ngano na. Kay kung niingon na dito, then pwede siguro nga ipausab ang information, ipa-withdraw, kay dili di ay siya labot sa angay ikiha ug dapat pagawso na. Or maybe, at least pwede ninyo ipananghin, no? It's a motion nga pwede ta mo request, and if upon the evaluation sa huwis, angayan sa yung pagawso na, then pagawson. Or it's also possible nga basin wa panahuman ang kaso paabuton. But hopefully, makagawa sa ragyod pod siya, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso, bisan wa siya'y sala. Pwede ba di ni? Nagpabayad na sad usab, niabot og 30,000 ang ilahang gibayad, apan wa gyud makagawas, unsay among buhaton. Kung naanay, dapat manggod, dili manggod ka mubayad lang sa complainant, but pahibaw-o na to ang korte nga nagkahusay mo, no? Kay para mo file ta og motion to withdraw, no, the information, or motion to approve an affidavit baron of desistance unya. Ang kaning inyong complainant, ang kihanti mo atubang dito sa huwis, kay susihon pud na sa huwis. Dili man na basta-basta pod nga ma-dismiss, no? Susihon na sa huwis nga wa kapugsa
nakasabot ka sa consequences ani nga kung ako ning aprubahan di na ka makakihag balik no mga ingon ana kay kinahanglan man pud na nato i-prove in court. So please kasturyahang inyong abogado no para ma-file ang sakto nga motion didto sa korte aron ma-release na ang imuhang uyuan. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa kaawit. A few stolen moments of that we share. You've got your family, need you there. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sarah. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Saving all my love for you. It's not very easy living on. My friends try and tell me feeling blue, so I'm saving all my youth. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Sarah. Kanang mga lamisa at dulan na sa likod ibutang. Pa, o sige kabisihan ninyo. Anong daghan maglamisa og mga lingkuranan? Di ba mauli naman si mama ni mo gikan abroad? Gusto na ko i-surprise si anak. Nangimbitar ko sa mga soda mong higala. Una sa tanan, mother-in-law na ko siya. Di na ko siya inahan. Ug ikaduha, nagasto-gasto pagid ka og dako para lang niya pa? Nak, wa pagiday ni mo madawat nga. Wa pa pa. Og di na ko madawat kay usaray akong inahan. Sarah. Kapuya ba nagpakikatubang sa mga tao dito eh? Mas may pagdrilang kus likod. Mingaw. Sarah. Ay, kabayo! Sorry. Nadi tao di ha? Oo. Ay, amigo ko ni Papa nimo. Ha? Kaedad sila ni Papa? Di palagi siya tikuwang tanawin. Nakay gustong isulti. Oh. Ha? Gitutukan magkukunin mo mayo. Sorry. Nganong mo ka mo apil og tapok nila dito? I don't know. Usay, ganahan nga kurang usa. Ikaw, nganong niya mga din eh. Parehas ta. Gusto sad kong mag-inasara. Unya, duha naman ta din eh. Wa kay choice kundi magtabi. Ay, ako na si Raymond. Alegre mo na kay ka-esterya, Tito Raymond. Abi ni mo no, gawas ka dili pa kaguwang tan-awin. Magkasabay-sad ka sa akong mga istorya. Mas ganahan si kong nga mag-istorya. Karabang mga batan kay imbes nga magkatiguan ko, magkabata mo ko. Tinuod kit na. Abi ni mo, gusto kong mas mausban pa ni. Can I have your contact number, Sarah?
Unsa? Giagda ka niya glaag? Oh, Unya, nisugot ka. of course. Huy, noon sagot ka? Nangita kag asukal di papa? Amaw. Nga nagutaw magkinala kong sugar daddy, no? Wa may problema sa kwarta. So, unsa may rason nga nisugot kang makiglaag niya? Hmm? I like you, Tito Raymond. I like it too, Sarah. Pero for sure, ang imong amahan ra mo ay dili makauyo na ni. Unyang imong asawa. Gisultihan na ta ka. Wa na mi. Nag-ipon na lang mi sa usa ka balay para sa mga bata. Pero mangutan ako nimo. Makahimo ka ba sa pagbuwag sa imong asawa para nako? Ha? Tubag ako. Kung musugot ka nga may relasyon ta, biyaan ako ang kong asawa. Pues, biyain na lang daan. Kay sugod ka ron. Kita na. Sure ka? Unyag mo papa. Nabuang ka na, Sarah? Wa na bagyo'y laing lalaki sa kalibutan nga si Raymond magyod ang imong nagustuhan. Pagdarong, ha? Undangan ang kabuang nimo. Og dili ko. Unsa may buhaton nimo? Sarah! Ayaw kog butis akong gusto. Pasagdi ko. Sama sa kong gibuhat ninyong duha ni Tita Doris. Sarah! Kadil na. Ano man? Sigurado nito ka, ani. Yes. Yes, Raymond. Sigurado na ko. Buhaton si gusto ni mo buhaton. Oh, nga nang niunong man ka. Na ako'y gustong ihatag nimo. Unsa man? Diara. Oh, kwintas? Yes, Sarah. For you. Raymond, di naman ko kinahanglan nga. Ganahan ko. Okay? Dali, akong itawag nimo, eh. Okay na. Angayan kay ka. Ug di ko gusto mahubuo na nimo. Yes, sir. Your hand moves like honey. I hear the second string. Yes. Yes, bakasyon ha. Wa na may klase. Pwede na akong makalaag-laag. Ako tawagan si Raymond. Di man siya makontak. Ano ka? Busy siguro. O nga na lang, tawagan ako usap. Tubag ka, Raymond. Tubag ka. Hello? Kinsa ni? Ang iya katong asawa.
Anong naani ang phone ni Raymond? Pila ka adlaw na nga way paramdam na ko si Raymond. Di na siya ko mahimutang. Ayaw ko ina nga napulaan na siya nako. Og nagbalik sa siyang asawa. Dili pwede. Tanaw na ko yung Facebook. Anong na yung mga picture o mga post ba niya? Rest in peace, Raymond. My God, rest in peace. Anong... Pa! Wa na siya. Wa makabusulti na ako pa. Oh, nga naman. Seryoso bago na itong imong giingon nga relasyon? Pa, seryoso sa Raymond. Seryoso ko sa mong relasyon. O gani, biyaan magay niyang iyang asawa para nako. Og nito o kasat. Anak, wa na si Raymond. Kalimti na siya. Bata ka pa kayo. Huwag ka pa makasabot sa imong gibate. Mahal na ko siya, pa. Mahal na ko si Raymond, pa. Oh, Sarah. You've got your family, they need you there. I try to resist. Kung unsa kanino tang akong gibati sa diyang nag-uban pa mi ni Raymond, mausad ang kaguol nga akong gibati pagkahanaw o pagkawa na niya. Di lang ko makaadto sa iyang haya. Di ko makakita niya sa katapusang higayon. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Sara nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapagayo. Awit ka naguluhan, saving all my love for you. Saving all my love, you used to tell me. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Maringkain o gabong sa direksyon ni Priscilla de Caras. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ang tulumanon, handumanan sa kaawit kay Roth, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.